Kristo nga among ginugmaluluwas. Ang tanan magayon namin. Praise God. Kaya sa paglingkod at ang palakpakan at ang tuwing Diyos. Galing ng Diyos o kiniling matasa. I think this opportunity na itong kuha na ang exhortation tunod kay na pinatugtunan na ang ipapit ka ninyo na kining pagpapit dito sa Jabis. Naputol ni pero something na malandong ko ba kanina gusto na ko na may mga butang ang ginugang sa Diyos aron na mahunan. So, because maybe is coming sunod nga adlaw March 10 wala ko diri pagtutok sa Himo gagawin na ministers meeting sa 9 niya sa Takati ito siguro mag-fellowship sa inyo o salamat sa Diyos na natin na eksunan na kita sa Himo salamat o sila nagkapadayon o gusto kong magpaamit ka ninyo meaning mga pulong sa itong Ginoo. Thou art we and bound. Itimbang ka ang panakaplagan na kulat. Kini ang itabot sa panahon ni Daniel, mao kini ang panahon na diin na nagbalhina o gingharian. Ang gingharian sa Babylonia, doon na namalaglag, niya magpuli na sa laing na gingharian. O sa kabigi sa pagpuli sa gingharian, nasa kita na ang Babylonia na gingharian sa Babylonia, it takes several years. Pero sa diha na doon na ang pagkagulog sa Babylonia, niya ng gabi, samtang nag-inom ang mga anak ni bukod ng susunod sa saan. Inom-inom sila, nag-fiesta sila, ni anak ng kabihuna, ipagawas nila ang mga sulundan sa Diyos, kaya sa palay sa Diyos. Kaya, ang ilang himo niya ng mga sulundan sa Diyos na mga bulawan sa gabi o mga kahoy, ang ilang himong astre. Ilang astre, o niya, himo nilang imnanan sa ilang mga bino. So, dili kasagaran na panghitabo ang nahitabo niya ng adlaw. Tungod kay ng adlaw, ang mga kalanikon sa Diyos, ang templo sa Diyos, actually, ng mga kalanikon na bulawan, ikana sa Jerusalem. Kaya sa panahon na isolog ni Hari Nabucodonosor ang Babylonia, ang Jerusalem, kaya ihakot kini mga sulundan ang mga bulawan kung yan itala na sa Babylonia. At ining mga sundanan ng mga bulawan, kalapitong kinialam sa pagsimba sa Diyos. Pero ang kahitabo, hindi na igamit para sa pagsimba sa Diyos, kundi ipakaulawan. Igamit sa mga di maayong na mga buhat. Inom, sugaman, ihimong astre ang mga sundanan. Pero wiba sa Israel, ihimong ining na kalamiton para sa Diyos sa pagsimba. And I believe na sa panahon sa squeezing time, na ay mga adlaw na kita na mga anak sa Diyos, nagigyan sa Diyos, nagitawag sa Diyos para mahimong dalamiton sa Diyos. One day before the rapture, pakaulawan sa ta. Imukang tanila na butanag sulod na karoon ng mga magtamay, mga pag-PITI, much more than pa ni anak. Ako pa mahimong ni anak. Meaning, naapay ka kung mga butang na mahitabo sa Christ. Nakadundun ko na atong iksyon ba rin na nagsulti siya may susot sa squeezing of the bride. There will be, before the rapture, there will be a squeezing of the bride. So atong makita na sa atong mga adlaw, dili na ito kay magpuli kung inharian. Amen? Dili na puli nga kinikalibutan na alistan sa langit inharian. Ang gingharian sa Diyos, maghari na hiling kalibutan na. One day, hiling gingharian sa kalibutan, mahimong gingharian sa Diyos o sa iyang Kristo. O ang mga anak sa Diyos, maghari nini. So before the night, sa gabi, naka sila'y pag-inom. Sige, inom ang mga tao sa kalibutan.
Pero naasay isulat diha sa pwede na alam ko din. Naasay isulat diha sa buko usa ka kamot nga nagsulat. Iya kini nasulat. Ingon ila pagkasulat mini pickle of parson. Naambot ipasabot sa mini. Naay kamot na nakita na kamot na nagsulat. Dili kay impiro nga lawas, kundi kamot lang ang nagsulat. Na di na sa bumbong iwan mini pickle of parson. O kini manahikong makunsoon na pakatugang ang Haring Belsasar. O si Belsasar, namutana siya sa unsay kahulugan ini. O walay lain ang hatag kong kahulugan si Daniel. Ingon si Daniel, ang Diyos nagtagal na sa imong gingharian o naghimo nini ang both and end of it. Ingon din na ang dini, ang Diyos nag-ihap na lamang sa imong gingharian o naghatag ng inig katapusan. Ang anak ko ninyo, dili ba kiningharian karon sa kalibutan? Dili ba ihana sa Ginoo? Amen? Nanay pa ihap, dili na ninyo dagan pa o pila ng mga century. Well, dili na dugay na kiningharian na niya sa kalibutan karon alis na kini sa gingharian na iya sa Diyos. Amen ba? Amen. Nakasabot ba mo na itaon niya maghari iba ng Kristo sulod sa kalibutan? Ang paghari namin ng Kristo sulod sa kalibutan hindi sa langit, hindi sa lupa. Hindi sa lupa. That's why, ang kalibutan karon nagpaabot sa pagkapinadayag sa Diyos. Ingon din ang Romans chapter 8. Ayaw lang dito. Ingon ang Romans chapter 8. Ako lang may gihatagan ng ninyo. Ingon ang Romans chapter 8. Sa Apostol Pablo, ginisip ko nga mga pag-antos na init panahon na karon. Romans chapter 8 verse 15. Dili tapos kitantira sa himaya na ikapadayag na unyag ka na ito. Naatay mga pag-antos karon ng mga Kristohan. Naatay mga pag-antos ingon na mga real na mga magtotoo. Pero kung imo kitandik kini sa himaya na ikapadayag na unyag ka na ito, it is not comparable. Amen? Dili ikakumpara. Mula na nahibalutan na dili lang ang mga tao, ang kabuhatan na kapaabot sa mahinamon na pagkapinadayag sa mga anak sa Diyos. Kita gusto na sakta na ipailan ni kining kalibutanan na kita mga anak sa Diyos. Wala ba mo? Mga atong Diyos na itong ialan, halagan ni atong amahan na ilan, kita sa mailan. Wala nga, dili sa kasulatan, dili na dugay kining atong mga pag-antos. Sama sa nakita ni Daniel na ang gingharian sa Babylonia dili na dugay na malaglag. Mukhuli ang bakong gingharian. Ingon sa pigili pero dili na dugay malaglag kini nga gingharian sa kalibutan. Kunya, hulihan kini nga gingharian. Gingharian sa atong Diyos na nag-una paghari sulod sa atong mga kasing-kasing. He is our Lord and our Savior in our heart. Amen? Siya ang Ginoo o manluluwas sa atong mga kasing-kasing. But it was not yet revealed. Pero one day, ipatayag kini. Kung ipatayag na anong problema, sulban. Ang mga kawalan o tanan ng mga PAPI, masulban na. So, dili ipakita sa Diyos imo ng atong Ginoo na mini pickle of parson. Ang buti pasabot sa pickle, you have been weighed on the scale and bound. Itimbang ka sa timbangan apan nakaplagan na ulam. Mga hindi ko pakunsun, hindi na oras mag-iskutan ni timbangan sa Diyos. Ang timbangan sa Diyos, hindi pwede manubra, di sa pwede kulanan. Kalidad sa tao na maghari ko niya kuban ng Kristo sulod sa kalibutan. Ang maghari kuban ng Kristo sulod sa libo katuig, kuhaon sa niya nini kalibutan. Iyang sigaw, ipahamtang sa Diyos ang iyang kapungod, kuman na pahamtang sa Diyos ang iyang kapungod, katong iyang isagaw ng mga balaan, iya rasang ibalik na mao'y maghari sulod sa kalibutan. Pero iya sa timbangon,
dili pwede na rapture ka na dili muagi sa timbangan sa Dios. Sama sa kinaharian imo na kasulatan nakitimbang ka ang Babilonia pero natimbang natulang. Inaot ko nga dili mo sa wala ekseptin na to kitang kanan muagi sa timbangan. Nya ato ng timbangon o pilata o kunsay makunan ay pati ako apil ko nilitimbangan kita tanan muagi sa timbangan sa Diyos. Ang timbangan sa Diyos dili ko hindi manulan isang ko hindi makunan. Wala na kung ang timbangan sa Diyos 100 quality o baka kunsay usa ka kilo 100 grams 1,000. 1,000 grams. Ang rapture gene is 1,000 grams. So, dapat ang ating mga kinabuhi usa gramo. Muna nga atong tanawang karon kung sa pagtimbang nabatay ko na. Ang unang arin na pagpilitan. Ang una, mauling Hubert experience. 200 gramos. Ang Hubert experience, ang pagkatao pa ko sa 200 kini ka gramo. Importante kini sa mga magtotoo. Amen? Mula itong Kristo yung siya, imas di po lagi. Kinahanglan ka mong matao pa ko sa. Kaya ang natao sa unod man, ang natao sa espiritu man. Iyon siya, kinahanglan matao pa ko sa. Kinahanglan matao ka mo pag-usap, kaya kung di ka mo matao pag-usap, di ka mo makakita sa inarian sa Diyos. So una sa tanan ang pagkatao pag-usap. That's why, kita din sa atong fellowship, wala tayong leadership. Tanan ng tinuod ng mga born again, dapat naalihin mo. Kaya nga naman, ang timbang nini, 200 gramos. Ang gulawan pa, 800 na naikulang. Kaya ang born again, kasi natian kini, dili kini religion. So, kahit sa kitudlo sa part, na ang born again, religion, no? Dili religion ang born again. Kundi ang born again, usap kasi natian. Iyon din ang kasulatan sa John chapter 3. Mao nga kita tanan dapat makaagi kasi napian ni born again. Iyon ang atong Ginoong Jesucristo sa John chapter 3 verse 3. Si Jesus mitubag limon kanila sa pagkatinod magayon ako kaninyo. Gawas kung ikaanak kamo pag-usap, dili kayo kamo makakita sa ginharian sa Diyos. Verse 4. Si Nicodemus limon kaniya, kung saan man sa pagkatao pag-usap sa tao nga tigulan na musulod pa ba siya pagbalik sa taguangan sa iyang inahan sa ikaduhangin gayon kung matao pag-usap? Iman ba nilini? Si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinod magayon ako kaninyo. Gawas mga tao ikaanak pag-usap sa tubig o sa Espiritu, dili kayo siya makasulod sa ginharian sa Diyos. So, ang tao kinahanglan na tao pag-usap diha sa tubig o sa Espiritu. Bisan pila ka nakatuig na ngalangan. Bisan 20 nakakatuig sigig simba. Kung wala ka makasinati sa born again experience, lisod ka rin mo ang makasulod sa ginharian sa Diyos. Amen? Born again, isa ka number 1 na kasinatian ang kapato makasulod sa ginharian sa Diyos. Dili ang magsigig simba. Kundi ang kasinatian sa born again. Ang born again, bihimok kinilila na relihiyon sa one. Naalay religion. Kung saan yung religion? Born again. Dili. Kaya ang born again, dili na religion. Kundi kasinatian na natao siya pag-usap diyan sa tubig o sa spirit. Kaya ang natao sa unod man, ang natao sa espiritu, espiritu man. Kung makikita sa mga utang espiritu man, ang naman natao ka diyan sa espiritu. Kaya ang unod. Ino na kasulatan. Diyan sa John chapter 1, verse John chapter 1, verse 13. Ingon siya, who were born of the
the blood, nor the will of the priesthood, nor of the will of man, but of God. Siya nga natao, dili pinaagi sa unod sa dugo, di pinaagi sa unod, di pinaagi sa kabubuton sa tao, kundi natao diha sa Diyos. So ang born again, dili kini kay kasinatian na natao ka diha sa unod, o natao ka diha sa dugo, o natao ka tungod sa tao, kundi natao ka tungod sa pagbuod sa Diyos. Nanging Diyos, makisot na gani kang pagkatao pag-usap, dili na pwede na walay bini na natao ta sa bini sa atong mga ginikanan. Amen? Muna ang atong mga hitsura, liwat sa atong mga amahan, atong mga inahan. Kaya nga naman, natao ta, dili kalimutan na bini sa atong amahan. Nakasabot pa mo nili. Bisag kung saan mo pagwapa, bisag kung saan mo grito, kaya imong naong, liwat kiyapong ka sa imong amahan. Kaya nga naman, natao ta diha sa bini sa atong mga amahan. Wala natin sa kung saan mo paputi imong naong, di kinakaputi. Kaya nga naman, liwat na sa imong amahan. Bisag kung sa imong buwan-bulan sa init, bisag kamalitong. Kaya nga naman, ang binihiman sa imong amahan. Muna nga, mauna ang natural birth. Muna ang natural na pagkatao. Pero sa espirituhan na pagkatao, na kinahanglan sa ubini. Amen? Ingon din na sa 1 Peter, meron ako ligi para masinabi ninyo kung tinuod ka na ako na dito. Sa 1 Peter, chapter 1, verse 23. Ingon din, for you have been born again, not of the seed which is perishable, but imperishable, that is through the living and enduring Word of God. Kay kamuging anak pag-usap, dili sa binhi nga madunod ra, kundi sa binhi nga walay pagkadunod, pinagi sa buhi o nagapatayon na pulong sa Diyos. So, ang nakapaborn again ka na to, dili ang mga binhi nga madunod ra, kundi ang binhi nga walay pagkadunod, pinaagi sa buhi o nagapatayon na pulong sa Diyos. Amen? Amen ba? So, ang nakapabornagin ka na to, ang matuod na pulong sa atong Ginoo. Mga hindi ko makusod, tigno. Dahil mga bornagin, nariyan, naliligid sila bornagin. Kaya ang makapabornagin ka na to, matuod na pulong sa Diyos. Sa atong panahon, sa atong Ginoong Jesucristo, sa unang panahon, the Old Testament, in the Old Testament, walay kasinatian sa born again. Amen? Kaya ang dugo sa mga mananap, dugo sa mga kanding, dugo sa bata, di kini makapaborn again sa tao. Kaysa diyan ay kauna ang dugo sa mga bata, dugo sa mga kanding. Kini na dugo, kini na kinabuhi, hindi mo balik siya naghalat nini. Dili ni pwede, mga tanong ninyo, ang dugo ba sa kanding, ang dugo sa karnero, dugo sa bata, sa diyan ay ikauna, dili mo transform nato sa kinabuhi sa tao. Mubalik kini nato sa yuta. Although, kini pagtabon lamang sa sala. Muna ang mga Old Testament believer in the Old Testament, ang ilang mga magtotoo, natabunan lang sala. Lahi ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo na ay gahom. Dili lamang kay kitabunan ng atong mga sala, ang mga dugo sa karnero, bata, kanding, mga langgam, ang sala matabunan. Muna na napay paghinundong sa imong sala. Nakasabot ka mo nini. Pero ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo sa diyang nagiula, wala na kinipaghinundong sa sala. Ingon ang kasulatan, sa diyang mapasaylo ko na ang inyong mga sala, dili ko na gayon kinipaghinundong pa.
Kung kita tao makahinumdum sa sala sa imong igsoon, tao na. Kung ang igsoon makahinumdum sa sala sa iyang igsoon, mauna sa tao. Pero sa Diyos, ingon ang Diyos, when I forgive your sin, I will remember no more. Dili ko na kayo kinipakahinumduman pa. Muna kung ikaw anak sa Diyos, kung naakay na inkwentro, naakay na nasaypan, sa diya mangayo at pasaylo, kanang sistera, kanang mga brother, dili na sa niya, hinumduman ka ng mga sala. Kaya nga naman, ang dugo sa atong Ginoong Kristo, sufficiente o iko kayo na ihinlo sa tanan natong mga kasalanan. Ikaw na nasulat at bisan kung sa kapula sa imong mga salang kinipaputingon sama sa nito. Bisan kung sa kalubos ito kinipaputingon sama sa malhibo sa karnero. O ang inyong mga sala, ikaw na akong Ginoo, dilig ko na kayo kinipakahinom tumanda. Magot pa sa atong ni David, blessed is he, ulahan siya kan sa mga kasalanan, wala na isipa sa Diyos. Ulahan ka itong mga tao, ang ilang mga sala, wala na isipa sa Diyos. Ingon ni anak kabulahan ang mga tao na nahinluan sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo. That's why importante kini na dugo. O kini sa kanan ng agay kini na dugo, makapabor na kini sa tao. Kini na kinabuhi. Kini na dugo ang kinabuhi niini, makapabor na kini. Dahil imo na nasulatan, kita na tao kausap, dili sa pinhig na madunot ra, kundi dili sa pinhig. Agi sa buhig kung nakapadayon na tulong sa iyo. Ingon dili, kita ikanan, dili sa pinhig na madunot ra, kundi dili sa pinhig na walay pagkadunot, pinaagi sa buhig o nakapadayon na tulong sa Diyos. Mauni ang kapanahonan sa Iglesia. Ang born again, ang makapaborn again sa mga tao, mao ang buhi o matuod na pulong. Muna nga, ano na isulti sa atong Ginoo, sa Espiritu Santo sa Diyos, isa maaptik ka mo sa pagpapalimat. Magmaaptik sa pagpapalimat. Tulong mo kinahanglan magpatalimog sa sulti sa Espiritu sa matag Iglesia. Amen? Muna nga, ang makapaborn again ka na ito, kanang matuod na pulong. Itawag ka ng word of truth. Muna, ang atong dawaton na pulong, dapat ka ng pulong sa kamatuoran. Kaya kung ang imong madawat na pulong hybrid, maborn again ka pero hybrid. Kung ang imong madawat na pulong pure na pulong, maborn again ka sa pure o putli na pulong. Kung ang imong nakasulatan, imong sa Apostol Pablo, lahi sa kadaganan, kami wala magsambok sa pulong sa Diyos. Kundi among ipuwali ang matuod na pulong sa atong Ginoo. Kaysa diyan na inyong salikan ang matuod na pulong, matao ta pag-usap ni anak na matuod na pulong. Muna natin sa Episyo Kapitulo 1. Ephesians chapter 1. Yan ako ng dalion. Kay taas-taas ni. Pero I believe na this is essential sa atong. Iyon din na ang Ephesians chapter 1. Verse 13. In Him you have also, after listening the message of truth, diha kaniya sa pagkatunog ninyo sa maayong balita sa kaluwasan. Diha kaniya sa pagkatunog ninyo sa maayong balita, sa pulong sa kamatuoran. Ang maayong balita sa pagluwas kaninyo, o sa nanagtano na kamo kitimrihan niya sa Espiritu Santo sa saan. So, napaka-importante ang pagpaminaw sa matuod na pulong sa atong Ginoo. Muna na, ang makapabor na gin ka na ito, nanawasan sa pagpor. Ang makapabor na gin ka na ito, mga Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia,
kasulatan ni David. Ang makapabornagin ka na ito, dili ang mensahe ni Pablo. Dili ang mensahe ni Irenaeus, ni Martin, ni Columba, ni Luther. Ulo kadto nga mga pulong sa kamatuoran, pero para kadto sa ilang panahon. Ang makapabornagin ka na ito, kadtong buhi o nakapadayon nga pulong sa Diyos. Na ay pulong sa Diyos sa atong mga adlaw, mao kini ang makapabornagin. Iman ninyo, sa ako nang isulti ka ninyo. Nakalundon mo sa isulti na doon kung our mind is the walk of the Spirit. Ang atong mga hunahuna, mao ang naguangkan sa atong espiritu. Amen? Ang atong mga hunahuna, naguangkan sa atong espiritu. Ang mga babae na sila naguangkan, dili ko'y pinakasundan sa lahing binhi. Binhira sa ilang bana. Kasi, kung magtanong ka ng mga lalaki, magtanong ka sa atong binhi, dili kayo sa asa na garden. Diha ka kita sa atong tanaman. Nakasabot pa mo nini. Sa espiritual na pagkasultisan, ang atong mga espiritu, mo kini ang walk of the Spirit. Dapat ang kasudlon ra ni ining atong espiritu sa atong mga kalak, sa atong mga kasing-kasing, ang matuod lamang na pulong sa Diyos. Kung matawat nato ang matuod na pulong sa Diyos, o kung kini imong gituuhan, imong gisalikan, one day, mabornagin ka, diha sa matuod na pulong sa atong Diyos. So ang makapabornagin ka na to, ang matuod na pulong sa atong mga adlaw. Nagkasabot ko mo. Muna kayo na kasulatan dahil sa kadaganan, kami wala magsampo sa pulong sa atong Ginoo. Mangutan ako ninyo, hindi orasa makasiguro ba kamo na kamo nabornagin sa matuod na pulong. Amen. Dusitos gapos. Siguro na kita na tao sa matuod na pulong sa atong Ginoo. Kaya ba mo na ang mga tao na nabornagin, inaanak na pulong na. Kung sila nabornagin, ang atong Ginoong Kristo na tao siya, pinaabisan niya na pulong na. Di ba yung na sulatan sa sinugdan mo, ang pulong mo kan sa Diyos, ang pulong na yung tao. So, kini na pulong na mawang binhi, na himong tao na mga atong Ginoong Kristo. Maurasat kini nga pulong ang giwali sa mga magwawali, hindi atong mga adlaw. O sa diyan atong saligan, matao sa tao sa. That's why we are transformed from glory to glory. Iusap ta ikan sa himaya ngadto sa himaya. That's why importante ang patalingod sa matuod na pulong sa atong Ginoo. Importante na dili pwede sambugan ang matuod na pulong sa Dios. Sa diyan kay ikaw na born-again, murag mga ng ulot. Ang ulot galing na matao sa bayabas, inikatao niya diyan sa bayabas. Mukhaon siya o mga dahon. Pero mahurot na gani ang dahon sa bayabas, mukanaon na siya. Iyakan niya ng bayabas. Mutabok na siya, dili ka kay mutabok mo adto sa kahoy na mangga. Adto siya mukhaon. Matao siya sa bayabas na mangga, ang bayabas at kahoy. Pagwa may bunga, mutabok siya kaysa kung sa kalayo, iyan ang tabukon. Kaya katugin bayabas sa dahon sa bayabas mo iyan kaunon. Bisan na ito all, nakakoy sa tingong kamangga, abukado, isa musaka nila kay mukaon. Kaya nga naman, natao siya ni Anang Mangga. Mausap ka na, o ikaw na tao sa matuod na pulong sa Diyos, o kung anay pagkaon, natin na isang layo-layo, mabaktas, muakto ka ni Anang bayabas na dahon. Nakasabot ko ngayon. Kaya kung mukhaon ka o lain na dahon, ay, di ka mahimong alibangbang, di ka mahimong butterfly. Nakasabot ko mo. Kaya ano, ang imong appetite, wala ki. Muna na kung inyong palitan ka ng mga ulod, ng mga tao, di na mga taong isa-asa. Mausap ka. Kung kita na born-again sa matuod na pulong sa atong Diyos, na nakagiyang pulong mo ay atong kanon. Bisa kung sa kalayo kuwato kita.
Wala na may managawan. Nanong di naman daw mo dili sa akong simbahan. Nanong ato naman mo kumabili. Na namin kilit kasi bahana mo. Maura man ang pulong dito, maura man ang diri. Jesus makana, Jesus ang diri. Di ba? Ang mga dili sila makaon. Kaya nga naman, naanad sila sa pagkaon sa matuod na pulong sa atong Ginoo. Kaya nakapagulagin kanina ang matuod man na pulong sa Diyos. Di na sila mo saka-saka. Muna nga, naigalit din ang musimba rin. Di na niya makabatik ka na nisimba sa likaon sa dahon sa avocado. Di ka luoy. Kaya one day, dili na siya ang magsakol ang bayabas sa avocado o ang mangga magsakol na ganit na di ka mahimong alibang pa. O na nagkakay mga ulod nga wala alibang pa. Nagpabiling na sila ng mga ulod. Kaya nga naman, ang ilang kaon sagol-sagol. Kung ikaw natawag pag-usap diya sa matuod na pulong, mangita ka sa matuod na pulong sa atong Ginoo. Amen? Muna na siguro kita, kinahanglan siguro na ito na kita natawag pag-usap diya sa tubig o sa Spirit. Kaya kaya mga tao na wala nila masinati ang born again experience. Kaya ang born again experience, importante ito. Kaya mga tao taas buhok, babae taas buhok, di magpanda, pero di born again. Kaya mga tao, garilyo di namuinom, pero di born again. Kaya ang makapaborn again ka na ito, ang matuod na pulong sa atong makalun, atong buktan na. Kung mauna na ang ginawa, 200 gramos na. Kung baka nakakita ka natin si 200 gramos, muna nga na ay mga born again karon nga dili born again. Sa itsura lang daan, dili na born again. Mga babae, mga lalaki, dili na born again. Nakasabot ko ni, muna nga, kung yung sila born again, mati, pinakuhilan ka nila, lahit na sa born again. Kaya ang born again, natawag ka pag-usap sa kinabuhi ni Kristo. Liwata sa atong amahan na mao ang Diyos. Kung sa'y karakter sa atong Diyos, mauna ang karakter sa mga natao diya sa kinarian sa Diyos. Kaya kung atong kinaiya lahit sa kinaiya sa Diyos, oy, kanya may born again ko, oy, dili siguro. Kaya ang makapaborn again ka na to, ang binhi sa atong amahan na mao ang Diyos. Diba na ay mga tao nga inunsad sila sa panahon sa atong Ginoo. Ginoo, kami born again siya. Ginoo, kami mga nagbasa sa kasulatan. Pero ikaw na akong Ginoo, gusto nagbasa sa kasulatan. Ginoo, nagbasa ka mo sa kasulatan. Kaya hindi na naguna ka mo na sa pagbasa ninyo makabatong ka mo kinabuhi tayo. But you had not come to me in order that you have life. Nalagi mo doon ka na ko, aron ka mo makabatong kinabuhi. Rebuke kini sa mga tao na nagsusi sa kasulatan. Pero di had not come to our Lord Jesus Christ. Mausap ka, rin ka na yung mga tao na nag-click. Pero inyang kita na itong Ginoo, iba na itong Ginoo. Dili, kamuliwat sa inyong amahan na maong yawa. Yan gilyo. Nanong nag-ingon ngayon, nagtimuha ka mo sa pagpatay ka na ko, sa tao na nagsulti ka ninyo sa kamatuos. Diba? Anak ako sa yawa. Huwag ang nagustuhan sa inyong amahan na maong yawa mo inyong isunod. Yan gilyo. Na naman, kaya ang tinuot na naborn again diha sa pulong sa Diyos, usa ka tao na puno sa kinaiya sa atong Ginoo. Tanawan ng mga bata. Bisan atong mga kinaya, kung atong baka ikaliko ang mga bata ikaliko. Panday ang amahan, panday sa ang mga anak. Kung ang amahan mangilista, mangilista. Kung ang amahan doktor sa mga anak. Kaya nga naman, liwat sila. Bisa ng hitsura lang, ang ilang mga sinultihan, liwat sa ilang amahan. Ang ilang una-una, ang ilang binistihan, linakwan, liwat sa ilang mga amahan. Doon ko kagahapon ng tataw ni Naim Angon ni Mr. Rhodes. Hindi ko ito maamang kasakay.
Mura Sister Lourdes Maglakaw. Niya nasa ko yung ipatanaw ko kanan at balyan. Badyana, tanawan ninyo. Unsay klase sa iyo din ako, inyo din. Na may tingog. Dumduman ninyo si Brad Boy Joe. Kung sa mga din ako ni Brad Boy Joe. Yang manghod nila ako, parehas. Natawa mo siya parehas o linakwan. Ni Brad Boy, katumiyan manghod nga naalit sa Bible. Kaya nga naman, parehas. Kaya natawag ka na anak na pamilya ka parehas. Linakwan, sinurtihan, tanan. Parehas na sa atong Diyos. Kaya natawag ka sa inarian sa Diyos. Kaya kung naay-naay na kinaiya, nabili na. Natawag na. Pero, bibili sa inarian sa Diyos. Kaya sa inarian sa Diyos, kung ikaw natawag, pati linakwan, pati sinurtihan, tanan kinaiya, parehas. Na ng mga patient, mabiling parehas na nakasalos na ang sila ay kaparehas. Kanan bagyente mga anta, parehas at sila mga kinaiya. Kanan mga kongkong, parehas at sila. Kaya nga naman, usara ka din ang ilang mausap ta. Kung kita natawag diya sa kinarian sa Diyos, sa atong amahan, kita sa parehas o kinaiya sa atong amahan na mauang Diyos. Amen. Pero kung lain at kinaiya, ang lain at kinabuhi, natawag kami sa kinarian sa Diyos. So, question na siya ang 200 gramos. Base ang iyang napunitan na 200 gramos, diling sakto. Mga anak sa Diyos, dapat makasiguro ta sa itong pagkatinawag o Amen? Amen ba? Amen. Mga kung kita ang mga anak sa Diyos, nakatay kinaiya na sama sa Diyos. 200 gramos na. Nabol na kung ikaw natawag niya sa pamilya sa Diyos, proteksyonan ka sa Diyos. Di nakapwede sa kung ikaw natawag sa kinarian sa Diyos, di nakapwede na Ginoo mo apel ko niya. Ginoo mo apel ko sa inyong grupo. Brad, mo apel ko sa inyong grupo. Magpamibro ko sa inyong grupo. Well, hindi ka mahimong membro sa grupo. Pero, ang imong kinaya, hindi parehas. Anak sa Diyos. Dinihiway membership. Kinahanglan kita mataw pag-usap. Diya sa tubig o sa espiritu, aron na himutang kabahin sa kinarian. Amen? Kabahin sa kinarian. Kaya kung di ka mataw, may mga magpamimbro ka, kanang mga boy, git, na anadina, pisang 15 anyos, 20 anyos na, may panahon yapon na muhawa. Pero kung ikaw, nataw ka sa pamilya sa Diyos, wak na'y, tinasas kami mga brad, magpapibro ko sa. Kung nataw ka sa kinarian sa Diyos, ikaw kabahin sa Diyos. Ang kanang proteksyon sa Diyos, naatan mo. Kanang nataw sa atong balay. Kanang nataw sa atong pamilya. Imo ba ng apo, imo ba ng kanang proteksyon na Diyos. Maghayag ka dito, imong sulgoon, tanan para proteksyon niya. Muna nga natao sa ginharian sa Diyos, anong proteksyon sa Diyos na anihanang maong bataan. Amen? Muna kanito sa mga tao na natao diha sa ginharian sa atong Ginoo. Amen? Kalabi, kanito 200 gramos na. Sunod. New birth. Sunod, stimulation of new wine. Kanang stimulate sa bago nga dito. Kay bago naman ka, natao man ka sa bago nga pamilya, ang Diyos magpadala o bino aron na madasig ka. Mula nag-ingon din sa kasulatan. Ingon din ang kasulatan sa Marcos, Kapitulo 2, versikulo 20. Mark chapter 2, verse 20, nun siya din. 21. Walay tao nga magtahi sa usa ka panapton na iyang ibutar ngadto sa daan na panapton kay base bayag mag-isip kini. Kundili ang bago, kundili bago ang iyang ibutang sa
Walay tao nga magbutang og bagong bino sa daan nga sugdanan. 22. Kay ang bino mausik, apan ang bago nga bino ibutang sa bago nga sugdanan. So, dili ipakita nga naay gitawag stimulation. Sadya na ikaw na born again sa matuod na pulong, ikaw padalahan sa kapahayagan sa Diyos, makapa-stimulate sa atong pagpangalanan. Muna nga, kung ikaw na born again, ayaw pasakti ang imong kaugalingon, ayaw pasakti ang imong kalat. Dapat ikaw mismo magbutang ka, kaya ang Diyos magbutang man o kadasig, na kay kadasig dapat sa pulong sa Diyos. Imong dalhon ang imong kaugalingon para magsudlan sa matuod na para permanente mabutangan sa bino. Muna nga, ang tinuod na born again, ay mga tao na born again, pero walay stimulation sa mind. Muna nga, ang ilang pagkatao, born again sila, pero dili sila naguswa. Pero lahit kong born again, na natao na siya, mututoy, kusog siya nga mo, kusog siya nga, nasa kadasig ka na kaya na naman, na ay bino. Bino, dili, bino, kahubog ka ng usahay. Na ay born again, born again, nga sige, inom mong bino, di na mau. Ang born again, dapat naatay kapahayagan sa Diyos na ay bagong bino. Meaning, bago nga pagtuon, bago nga pagsabot sa iyang mga tulong. Isulod sa kini sa bagong nasudlanan. Kaya kung daan nga nasudlanan, ang sudlan sa bagong bino, mabusisip na. Muna nga daghay mga tao na nakabati sa pulong sa Diyos. Pagkabati nila sa pulong sa Diyos, pagkaugma ang pulong na panos, nakadumdum mo sa panahon sa Exodus, na ay mana mahulog sa unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikalima, ikauno. Ang nahulog sa unang adlaw, gitaguan sa uban, gikaon sa ikaduhang adlaw, pagkaon sa ikaduhang adlaw, panos na ang tinapay. Giulod na ang tinapay. Nga naman, tumod na sa sudlanan. Pero ang tinapay nga nahulog sa unang adlaw, gisulod sa usa ka tibod na bulawan, na preserve kini 40 years, wala mapanos. Muna nga ang mga anak sa Diyos, kita na mga katawan sa Diyos, dapat mabatik na ito ang matuod na pulong sa Diyos. Dapat ang kapahayagan, isulod kini sa bagong bino. Ang buti pasabog sa bagong bino, bagong sudlanan, ang atong mga kinabuhi, ang atong mga kasing-kasing. Dapat ang kini na bagong bino na anak sa bagong sudlanan. Nagsagot pa ulit. Kaya naman na ay tao na kahibalo sa pulong sa Diyos, pero ang ilang sudlanan daan, kung daan gani ang sudlanan, mamusisi na. Muna nga, naay mong pamukana. Lunes, Domingo na batin mo ang pulong pag-abot sa Lunes, nagising na. Domingo nakabati sa pulong, pero pag-abot sa Miyerkules, nagising. Kaya nga naman, ang sudlanan ng diferensya, dili ang bino. Ang bino makahatag kini og stimulation kadasig 100 grams na. Muna na dili na to paghatagap luna ang kaaway. Dapat kanunay ka madasigon sa atong pagpangalagan. Amen? Muna nag-iingon sa Ginoo, heart not the oil and the wine. Ayaw ninyo pag-unsaa ang bino o ang lana. Muna nga dili na to pwede. Kung iba gusto nga maghari o ng Kristo, dapat makakanunay ang kadasig. Actually, sa atong mga pagpangalanan, dapat naman ang kadasig. Ang kadasig. Ang Diyos nagbutang ng kadasig. Pero kung ikaw mismo ay kadasig, bisag butangan pa sa Ginoo sa kadasig, kung ikaw mismo walay kadasig, magkaanan ang sa kawala. Dapat ikaw mismo malimuha sa kadasig. Kung ang makadasig, walay laing kundi ang mga kapahigan sa Diyos, ang bino sa Diyos. O kini nga bino dili makahubog. Kini nga bino, o kini dito sa kasal sa Kana, na nahugda na sila bino, unyang Ginoo yang ipagutang, mga tagyaw niyang tubig yang ipanalaminan, o ilang ikaulos, o kini nakimong matangis na bino. Bino nga mas lindot pa kaysa unang dessert. Muna nga, mga hiligong makaso. Dapat ang atong mga kadasig, atong dan pagay. Munang naiwan ng mga dasig magyamo mo bra, bisa ko isip-isip. Kaya ang ginuusap na ginuna ko, hindi na kong simba sa mabuhay sa
Uy, kinsa nga Ginoo nang ningon nimo. Ang Biblia nagsulti sa Hebrews 13 verse 25, dili pa nagbiya sa panagkatigom sama sa gikuha sa Biblia. Kundi magdinasigay ang matagusan. Amen? Dili kay mubiya. Kay kanang pagbiya nimo sa pagtigom, nagpasagot na nga imong gihimo imong kasing-kasing na wala na kay kanasing. Eh, iba nung ako. Nanong importante ang panagkatigom. Kung naigani kahoy, ang kahoy imong ibayad, sunugon nimo siya sa mangutana ko ninyo, mahurang pagkasunog ang kahoy. Dili. Pero may aray o kain ng kahoy, nagsiga na, butangin lain ng kahoy, butangin tapok-tapokan ng mga kahoy. Mangutana ko ninyo, mahurang pagkasunog ka ng mga kahoy. Mahurang. Kaya nga naman, naghanap tapok-tapok, mausap na. Ang kalayong anak ninyo, ang kalayong anak ng sister, anak ng brother, kung kinitapukon, musamot kini o silaap. Una, importante ang gitawag unity. Importante ang panagkatigom. Dili ka magbiya sa panagkatigom. Ay naman, usa ka na nga maka-stimulate o stimulation of new wine. Diha sa dato mabati ang mga pulong sa atong Ginoo. Stimulate nyo, ay tigom-tigom, uskabulan. Yan mo yung kumusta ka? Dahil sige ako, imura ng istorya. Kanang tao, di makakaon o duha ka adlaw. Likon o luya. Yawa pa ilumino. Kana sa lawas na luya. Nagtasting na, 2 days na tasting. Wala na, loko na bumalya. Itasad, tindog-tindog ta, pero sukwa na. Pero, ang kalag, kung di makakaon, ang imong lawas, murag, di may bawal. Pero ang imong kalag, wala na. Nabuktot na, grabe na ka, luoy ang imong kalag. Di lang makita sa mga tao. Amen? Pero ang Diyos nakakita. Kung naapabay kadasi ko, wala na. Amen? Dili kayo pwede dito. Brad, kasi mangyapon ko. At tamang ko. Liksi ko man ko. Imong lawas liksi. Pero disting imong lawas ay kaon. Duha ka kananan, tulog ka kananan. Luya. Labaw sa tanan ang atong mga kalat, ang atong mga espiritu. Importante ng espiritu. Atong mga kalat. Makaingon na ka, pero buksan kita Ginoo. Kaya sa natural, ito ang natural sa espiritual. Kung sa'y mahitabo sa mga natural, mahitabo sa kini sa espiritu. Kaya ang mga butang sa natural, tipo kini sa mga butang na ito. Manang ayaw ninyo pasakti ang inyong mga kalat. Amen? That's it. Stimulate of the new. Ikatulo, perfect stature of a man. Stature of a perfect man. 200 gramos. Apit naman kung skalibo. Ang perfect stature of a man, kanang naasa itong mga frame. Naman itong frame na ito. Yan sa ikatuhang Pedro, ingon din. Kaya ang tao na ikatuhang Pedro, niya murag akong pagminaw, murag ikatuhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 4. Kay pinaagi ni ini kita gitagaan sa Dios o bililahon og dagko yamot ng mga saad na pinaagi ni ini managpakaikyas kita na kahit pinaagi ni ini kita gihatagan og mga bililahon og dagko yamot ng mga saad aron kita mahimong makaambit sa Dios nga kinaiya aron makaikyas sa pagkadulog kanina nini nga kalibutan. O kini nga katarunga, gikan sa inyong pagtuo, idugang ang maligdong na batasan. Gikan sa maligdong na batasan, idugang ang kahibalo. Gikan sa kahibalo, idugang ang pagpugong sa kaugalingon. Gikan sa pagpugong sa kaugalingon, idugang ang pagkamay ng tuson. Gikan sa pagkain ng tuson, ipuno ang pagkadyusnon.
gikan sa pagka-Diyos nun, ipuno ang pagbati na iningsod. Amen? So inyo makita na ay perfect extension of man. Yan, 200 gramos na una, itagaan ta sa Diyos o mga Diyos nun na kinaiya, aron makaikyas kita gikan sa pagkadunod na hindi nakalimutan. Una, pagtuo. Dapat ang mga anak sa Diyos na hindi na pagtuo, dapat magtuo. Ang pagtuo, dili kini makita. Sunod, maligdong na batas. Dapat ang mga Kristohanon na ay pagtuo sa pulong sa Diyos. Sunod, maligdong na batas. Sunod, kahibalo. Dili kahibalo sa kalibutan, kundi kahibalo sa pulong sa Diyos. Muna yung mga kasulatan, my people are destroyed for the lack of knowledge. Ang ako mga tauhan na nalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Dapat nangata ni anak. Sunod, gikan ni anang maong kahibalo, ipuno ang pagpugong sa kaugalingon. Pagpugong sa kaugalingon. Dapat na ay pagpugong. Na ang Kristohano na ay pagtuo, maligdong na batasan, kahibalo, pagpulong sa Diyos, niya pagpugong sa kaugalingon. Dili dali ma-provoke. Ano matinugnanon? Na ay away. Sige lang. Na ay mga sulti, pagpugong sa kaugalingon. Dili lang sa pagpugong sa kaugalingon, bisan sa pagkaon, magpugong. Dili kay tanan sa pagkawi, magpugong sa kaugalingon, tanan dapat magpugong sa kaugalingon. Amen? Mauna ang tao na ay 200 gramos ni picture of a perfect man, kinitos tanan. Kaya kung ang tao wala ni lisod, buta, iko ra kang nga makakita sa doon. Nakalimot ka ang imong daan na pagkatao, ipasayto na sa Diyos. Amen? Muna na nana, dapat na ipagpupulong. Sunod, pagkamay ng tuson. Sunod, pagka-Diyos nun. Sunod, pagbati na iningsubon. Ingon ang kasulatan kay kung kining mga butana nagatubo sa matagayaon gayon, nagkakailayo kini sa dili pagkamamungahon diha sa kahibalo sa atong Ginoong Kristo. Apan kung kining mga butana na kulang kamo buta, igo ra makakita sa duol ug nakailimot ng inyong daan na pagkatao gihidloan na sa Dios. So ingon niini mga higugma makunso. Pagtuo, maligdong na batasan, unya kahibalo. Dili kahibalo sa kalibutan, kahibalo sa pulong sa Diyos. Di ka na ilad sa pulong sa atong Ginoo. Subhito ta sa pulong sa Diyos. Ikaw pa, muna pa, pugong sa kaugalingon. Pagkamay ng tukso, pagka-Diyos mo, pagbati na iligso. Mao ka na ang mga tao na naay 200 gramos extension of a perfect man. Hampong siya. Ikan sa new birth, nato sa gitawag, stimulation of new wine, o kining extension of a perfect man. Manguntahan ako din. Kaya honestly, na ano ba nila ito ka na? Praise the Lord. O nakulangan. Kung nakulangan, itimbang ka sa timbangan niya nakulangan. Ginoo. Amen. Ayaw tugutin na sa imong pagbalik, maapdan ko ni mga kulang. Amen? Wala tama. Wala na ito ni-isulti para pakabulawan ng uban. Wala din na ito iwali kay para ang uban madahon. Kundi atong itimbang sa kanatong kaugalingon karon. Kaya itimbang man sa atong itimbang di Pasig sa pagbalik sa Ginoo mabilin. Yan mo yung ang among pastor, wag man magdudlo sa tinuod. Di ba? Di na ka makapamuli. Kasi itimbang man, kaya karoon mo, di mo maminaw, kailangan mo diya, magpalingog-lingog mo. Basta, itimbang. Nayuban mga tao na, magpalingog-lingog ra kayo, ikit sila gusto maminaw. Paminaw mo, para mahibawan ninyo kung pila ka gramo yun mo.
Kunya, dili ni kay para hukman mo kung wala mo ani. Para makapangandam ka na kung kulangan, layo ka sa Ginoo, Ginoo. Ikaw bangga. Quality prayer and quality life. Kalidad ng mga pang-ampo o kalidad na kinabuhi. Iskagatos gramos. Mangutong musta ko. Kumusta ang atong mga pang-ampo? Naabay quality ang atong mga pang-ampo. Mga hindi ko makonsun. Kung timbangon, kung naakay quality prayer, naakay quality life, dili pwede nakamay ng puon ka, pero dili ka, hindi kinabuhi nito. Tanawa ng mga tao na dili ng puon. Pag-abot din sa simbahan, dula-dula. Pag-abot din, malikog-likog lang. Kaya ano man, wala na sila interes. Kaya ilang mga kinabuhi, kulang sa mga pag-ampo. Iyon ang atong iksyon, Brother Branham. You play too much. You work too much. You eat too much. Tanan too much. Pero you could not pray too much. Mamutana ko ninyo, ang inyong mga pag-ampo, kumusta? Base sa atong mga pag-ampo, mga matanon, sa atong pag-ampo, dapat quality. Muna na, paampuon galing ka, may galing na dali, mag-ampo ka. Desa ko, kamu lang sa pag-ampo. Ang mga babae, mga sister, dapat may inampuon ka. Kaya nga naman, sampan sige mo trabaho mag-ampo. Ingon nga itong ginong pray without ceasing. Pag-ampo sa walay pagpunong. Tabi maninoon ang daghan. Nakaiwag na ba dyan zero ng tabi. Huwag gibukaton. Mauna ka, ang mga babae dapat may nampuon. Amen? Amen ba? Ako diya, mga sister sa likod, kapila mo pang-ampo sa sarana. Basi kang inyong inampuan, tulog, wala yung pagmata. Kaya, paano ba po dapat ang mga babae mas may nampuon? Mas may nampuon sa lalaki. Usahay, kung kaon, wala yung ampo, tulog, wala yung ampo, lakaw, wala yung ampo. Dapat mag-ampo. Amen. Isa kagatos na, nagramo. Kung bulawan ka ba, ako na nagpresyo. Dapat na. Muna naginis sa kasulatan, sa pag-ampo na to, sa hindi matakanti ko mag-ampo. Muna naginis sa kasulatan, imong ampo, imong i-exalt ang Diyos. Ginoo, ikaw matarong na Diyos. Ikaw tumuran sa tanang panalangin. Ginoo, gamahanan ka. Unos di mo, daigo ng Ginoo. Human na daigo ng Ginoo. Ginoo, ikaw ang Diyos nga nagtakot sa tananamong ikinangulan. Ikaw ang Diyos nga kanunay nakuban ka na mo, ang proteksyon ka na mo. Ikaw ang Diyos na nagkontrolar sa mga panahon. Ikaw ang Diyos na nalalipot sa iyong katawan. Kanunay di mong kita humani, masalamatan mo, salamat kino. Kunya ang Diyos, kung imo nang gamit na sa iyang pulong, hindi na nakabalibat. Basta imong kuhaon ng Diyos sa iyang pulong. Manang isot din baba ng take God at His Word. Guniti ang Diyos diha sa iyang pulong. Like imposible sa Diyos ang pagbaka. Muna na si Moises, sa diyan na niingon ang Diyos na pang Moises, pahawa diha. Kaya lagon ko kining katawan na Israel na akong ipagawas kikan sa ito. Hawa diha, kay laglagon ko, kay ikaw ay ako pasudlon dito sa yuta, sa saat, pero kining imong kubang mga katawan, laglagon ako. Pero ako sa isulti ng Moises, Ginoo. Iyan po bang Ginoo? Diyan sa Exodus chapter 32. Iyon siya din eh. Exodus chapter 32. Awa niya Moises, laglagon ako ng ubang mga tao, ikaw ay ako. At doon sa iyo tayo nag-isaat. Siguro, mayon ang ubang pa. Sige Ginoo, laglagan na sila, kay mga data na sila, wala na sila. Pero si Moises, wala. Ako na, imong silingan, sige, dapat niyo mo ngayon, Ginoo. Pero si Moises,
Ingon siya rin, ano, sa Sophie Moises. Iyan, si Moises na mamuyo sa Ginoo na ingon. O Ginoo, ladong muon ko man ang imong kasuko, matok sa imong katawan, na imong gipagula, gikan sa ito, Kristo, ulan sa akong gahom, o sa kamahalan ko. Basi niya ang mga Ehiptohanon magkaingon. Imong gipamatay sila sa kabukiran, imong gipanglaglag, gikan sa naon sa yuta. Ay dili mo sila, madala ako sa imong bisaat. Ginoo, magbasol ka. O sabag imong mga una sa imong katawan, ayaw gibuig, sa utan ang imong katawan. Mura ba si Moises, mura kaya ipanbagan ng Ginoo, ayaw buhata. Di ba nagsaad ka, na pinagaw mo ang tao ng imong sa iyo at sa anak. Basi mo yung mga Ehiptohanon, dili mo kaya. Kasi may mga Ehiptohanon na dili mo kaya na dangkon o na imong ipamatay. So, ang Diyos ipakonsensya ni Moises. Ang Diyos gikuha ni Moises ang iyang pulong o gibalik na sa diha sa Diyos. Diba ba mo nga ang Diyos na yan? Ang iyang mga pulong. Pero, ang Diyos galing, kung iya galing tulong mo ni atong kumao, di na lang siya mapalipat. Kaya nga naman, imposible sa Diyos ang pagbaka sa iyang tulong. Ang tao lahi, kaya kung nais siya gisulti, imong gulitan ng iyang gisulti, mo iman na sa may tuladang kay Tumano. Di ba na yun? Usahay, limot pa yun. Pero ang Diyos, pag masulti ka rin ka, isulti ka rin niya, kung mo'y kagino, di ba rin mong kakapanalangin mo? Sabi na yung sabot naman sa nag-isip ni Gino. Klaruhay ba? Gagamit mga suprema, gagamit mga bayronon. Di ba yung mga panalaginan ninyo? Kung magpatimulaan mo ninyo, anong iunahin naman Ginoo? Ang Ginoo makonsensya. Yung gusto saan? Sila ito. Usahay, di makakalibat ang Diyos. Hindi siya makakalibat ang Diyos. Ginoo, usahay ang ating mga problema, kung naatay mga problema, ang atong gihimo, atong dalgon sa kasuko, atong dalgon sa mga pagmahal. Usahay na sa mga problema, usahay dalgon na nato sa mga tips, dalgon na may mga problema na to, dalgon usahay, isulti sa uwan. Ang atong mga problema, kung naatay mga problema, dalgon na to sa Diyos. Amen. Sa Diyos na to. Kaya atong patan ng Ginoo. Di ba nagsulti ka? Na dili mo kalibiyaan? Di ba Ginoo ningon ka na dili mo kalipasagdan? Dili mo kalibiyaan na daw ilot? Anong iyon man Ginoo? Di mo siya konsensya mo. Ano gaya na Ginoo? Kaya di man pwede ang Diyos magbaka sa iyang pulong. Yan ng Ginoo, magbasol ka. Kung lagabo ni mo ng mga tao, ako rin mong dalhon dito sa yuta sa saat, muingon o niyang mga Hiptohanon, hindi na kaya ni sila dalhon dito. Muna kayo mong ipamatay din sa kanilawan. Sa kabukiran, yung ipamatay, kaya di na niyo mahimo ang pagdalas. Murag, ang Ginoo, murag. Tingnan mo siya. Magbasol ka, Ginoo. Bago mo siya na mo. Ang Ginoo, nagkusap ang iyong naman. Dala, sige, alka mo. Dito. Kaya naman, you can take God at His word. Muna ng mga hindi ko makumiso. From prayers, dinagi sa mga pag-ampo. Quality prayers. Pili ng mga pag-ampo nga. Nag-ampo ka na. Tinudaan na yung pag-ampo. May likod na pag-ampo. Kinsa bang Diyos sa dili mamati sa atong may likod na mga pag-ampo. Pero sa'yo makulangan. Makulangan. Napay na ka mga problema. Iluhod na. Ginoo, tapangin ko ano yung problema. Ginoo,
Ayaw tuguti nga makaulawan din aning sa kaway. Tinuod ang Diyos natin di alagaran. Matinumanon siya sa iyang mga saad. Amen. Amen. Kulang lang natin pakampo. Usahay mo saling naman ta sa atong kaugalingon. Saling na ganit sa atong kaugalingon. Delikado na. Saling na ka sa imong bahandi, sa imong kaapibo, sa imong usog. Delikado. Ayaw pagsalig sa atong kaugalingon na mga kahimuan. Di ka kini ako na naalat na ka. Kini okay rin sa ako nga problema. Masulbad rin. Delikado. Ilubod na. Ginoo na ako'y problema. Usahay magtanaw ko sa akong igsoon, murang maglalot ko. Dili ko gusto ni Ginoo. Kuhaan ni Ginoo. Kay dili ni maayo. Dili kay di kayo yung katong kalubutan ng igsoon. Dili kayo di kaya nimo. Musamot na hinoon. Musamot. Pero sulti ang Ginoo. Kuhaan ni kalabot. Anang igsoon na. Ihanan ka na po ang kalinaw, ang gugma. Alamin, pagkakita ni mong murang malipay yung kabahalan sa gustong. Praise God, sister. Alkansi ka ng sister, ngawa mga muyo. Ang iyang panahon, sige kalabot, likay-likay ni mo, hangtod maban, bungko na yun sa anong bungko. Ay sige likay-likay, dasmat na yun sa palim. Muna na mga anak sa Diyos. Atong himudal mo na ito sa mga patampo. Quality prayer and quality life. Usahayan natong ginampuan, buko. Usahayan natong ginampuan, tataas, naway dili kalidad. Kanang quality prayer. Ginoo, di ba nagsulti ka? Ginoo, pabangin ko. Muna bang nakiksulti ka sa amahan ba? Sa imong tatay, pabangin ko. Anong problema? Nakita ni mo ni, kaya ni mo pagsulbad nining mga problema. Akong gitugyan ni kanimo Ginoo, tabangin ko nining mga problema. Diya, masulbad ning mga problema. Amen? Muna ang mga tao nga naay mga balaan nga muagi sa rapsyon, na ay quality prayer. Usaya ito kung ginampuan. Sabi na kining kapoy na, inigigda, Lord, you know what I mean. Amen. Lord, thank you, Lord. Amen. Lord, salamat. Ginoo na ibalungan Rizko. Apoy, yan. Mapanahon gali sa gabi, mangihi ka, alas 2. Yung sa balik ang ulo. Ampo. Nga makampo, magtindog, bisa kung sa'y posisyon. Magtindog, maglingkod, maglukod, maghapa. Muna yung mga posisyon. Di na sa Biblia. Pero walay natulog na nangampo. Tindog. Isa na sa kilig. Isa ka asa na dapita. Isa ka sa simbahan magampo. Usahay. Iskagatos rabitaw na. Di man ang mga... Kung magkulangan ka iskagatos, di man ang magpantay, di man ang marapture. Bilin ka. Iya pagkabilin mo, munang muhingon ang Ginoo kay di man sila nagampo. Tumpagan sila sa mga bato. Tumpagan sila sa mga bukid. Kung nasampal na tayo panahon, sige naman Jesus na kampo. Grabe ang pagkampo. Hebrews chapter 5. Kung sa'yo pagkampo sa itong Ginoo. Huwag ba siya dunga? Hebrehanon, Kapitulo 5. Iyon din ang atong Ginoo. Hebrews chapter 5. Verse 7. In the days of His place, sa mga adlaw sa iyang yutanon ng mga adlaw, He offered up both prayers and supplication with loud crying and thirst to the one who is able to save him from death. Sa mga adlaw sa iyang pagkatawhanon, siya naghimo og mga pag-ampo, pangamuyo, inubanan sa mga kusog na singgit o mga luha, ngadto kaniya nga makagagahom sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon. Verse, and he was hurt because of his faith. Grabe. O siya gidungog tungod sa iyang mga pagpangamuyo. Amen? Sa mga adlaw, atong Ginoo, grabe man ampo. Loud crying with tears. Grabe. Ang mabana ko, kita may nag-ampo of loud crying with tears.
uban sa mga hilak. Ingon dito he was heard of him. Siya gidumo sa atong Ginoo, sa atong Diyos. Amen? Kaya naatay mga problema. Usahay ang atong magbasa sa kamaguli ang igsoon na story. Ingon siya nga, ang atong mga problema, tanan atong problema, ang solusyon doon ra. Usahay nga itong una-una, ang atong problema, ang solusyon doon sa bayugan. Tuon pa ni mo sa bayugan, usahay tuwas kagayan, at uni mo sa kagayan, usahay tuwas bayang, usahay ang imong tuwas sa bukwan, sa Davao, ang imong problema, ang solusyon. Pero dili, matupa niya ang solusyon sa itong problema, ano ka doon? Gikan ra sa imong tuhod, ngadto sa grabe ka doon ang solusyon. Doon ra ko no, gikan ra sa imong tuhod, o diha. Unsa man na? Iluhod. Agluhod. Sulbat imong problema. Amen? Dili layo kayo. Usahay kita. Asahan ni kasulbahan sa akong Ginoo tapan. Sulbahan akong problema. Tawag dito sa Amerika, tawag sa Vietnam, tawag sa Singapore, sa Manila, bisan asa. Kalayo. Kamay ra o ra. Iluhod ang imong tuhod. Sulbat na ang imong problema. Amen? Muna, mo alang quality prayer. Usahay kita, mas dapat trabaho, kulang sa patampo. Kaya itong nauna, ang patampo, dili mo solusyon. Pero ang tinuray, ang pinakasolusyon na ito, ang patampo. Amen? Muna na we have to pray too much. Amen? Muna po. Paalam, wapay makaon. Na isa ka brother, alas 11, kada alas 11, ang puna siya. Kuto alas 12. Wapay kaon ang uban, sila kaon. Alas 11 lang ko, alas 12. Sunod pagkagabi, alas 11 lang ko, alas 12. Alas 3, at oras, alas 3, sige kampo. Kadugayan, sige niya kampo. Tanang problema niya. Ulitaw siya, gitagaan siya kasawa, nga uyod sa iyong kabubuton sa Diyos. Sunod, ang nagasto sa iyong kaminyoon, na gitubang sa Ginoo. Unya na yung mga balatian, iyang gapuan ng ayo, cancer, mga HIV diseases. Kaya na naman, sige kampo. Ang prayer, ako na ito nga, hindi nga church, mainampuon na na, musobra pa ang bilang sa mga magtotoo na dulo. Ang kulang lang nato, kulang sa mga kampo. Muna nga, ang atong paspas, panikamo, sige, panikamo. Ang atong panikamo, naway pagkampo, mas himuha nga dako pagampo, kamay lang panikamo, tigani, salbo. Anong sa Ginoo? Pagampo. Kaya nga naman, amay mas labaw, kaya atong pangita o atong pagampo. Pagampo. Muna nga dapat sa mga katawan sa Diyos, pinampuon ka. Muna quality prayer. Muna ikap, kinitos, gramos, kulang pa o kinitos. O sa pagrat, people giving of tithes and offering. People giving of tithes and offering. Grabe. Matinumanon na paghatag sa may kapulo o mga halad. Mamatanan po ninyo. Naalbataanin. Amen? Naalbataanin. Amen. Wala akong praying. Ako, asa kumuhimin pa. Muna nga, kulang tayo. Matinumanon sa mga tithes and offering. People. Kay why ma-rapture nga dili ang pitfall ang mga butang sa mga halad o ni kapulo. Ingon ang Ginoo, makapangawat ba diay ang tao nga to sa Dios? Ingon ang Dios, oo, makapangawat ang tao nga sa Dios. Pinagi sa mga halad o ikapulo. That's why importante ka ng mga butang. Inoon, usap na gatos na ka gramo. Pero ang pagkamanagad, totoo na to, nag-reflection kini sa atong kinabuhi. Kung kini sa tao ba ang sa Diyos. Dimanin ninyo, bisang gani ang kasulatan sa Hebrews. Hebrewano. 2 Corinthians.
9. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 9. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 6. Ingon siya din. Karon ako magasulti kaninyo, na siya nga nagpugas og diriyot, mag-aani og diriyot. Siya nga nagapugas sa daghan, mag-aani og daghan. Each one must do just as he purposed in his heart. Magtago sa mga buhat sumala sa iyang kasing-kasing. Dili na pinugos siya, kundili ang Diyos mahigugmaon sa malipayon na naghatag. And God is able to make all grace abound to you, so that always having all sufficiency in everything, you may have an abundance for every good works. So ako makita din na ang Diyos malipay sa mga tao na mahigugmaon na naghatag. Dili sa pinugos, kundi sa katuyuan sa kasing-kasing. Kay siya nga nagpugas og diriyot, mag-aani og diriyot. Siya nga nagpugas og dagan, mag-aani og dagan. So dili ang Diyos makahimo sa tanang grasya sa pagpadagaya biyang aninyo o sa kanunay maghahatag og kadagaya sa tanang mga butang o magmadagayaon sa matag maayong buluhaton. So ang Diyos na itong ialagaran, dapat people ka sa atong mga kahit sa Lord. Walay mga people sa Diyos na wala niya panalangin. Kung saan yung quality na nakahapit na matimbang atong mga panalangin. So ayaw ninyo kalimti yung atong mga kahit sa Lord. Isang unsa kagamay, unsa kadako, ato pinilihat sa Diyos. Kaya ang Diyos kasaligan siya sa iyang mga una. Si Abraham, ipanalangin sa Diyos because of that. Mga hindi kong makonson, dinhira ang Diyos nagsulti. You are course with a course. Itunglo ka sa katunglo. Ang dili matinulaan mo sa kahit sa mga tinunglo sa mga tunglo. Malakay chapter 4, Malakay chapter 3. Ingon siya din. Malakay chapter 3, verse 8. Will a man rob God? Yet you are robbing me. But you see how we rob you? In tithes and offering. Verse 9. You are cursed with a curse, for you are robbing me, the whole nations of you. Ikaw, gitunglo sa usa ka tunglo. Tinira ko kabasa sa Biblia na you are cursed with a curse. Ang tao na dili maghatag sa iyang ikatulo o mga halad sa gugma, you are cursed with a curse. Gitunglo ka sa usa ka tunglo. Hindi ka tunglo. You are cursed with a curse, and all nations have robbing me. Ingon siya sa thing, bring ye the whole tithes into the storehouse, so that there may be food in my house, and teach me now in this, said the Lord, if I will not open for you the windows of heaven, and pour out for you a blessing, until it is overflows. Hindi ko makikison, ingon ang atong Ginoo, dalhan ninyo ang tibok ikapulo ngadto sa balay sa Dios aron naganay pagkaon sa akong balay o sulayi ako ninyo. Nagaingon si Digo ba, dili ba ablihan ko ang mga langit, ang kabuanan sa langit, o ibubo ko sa madagayaon gayon ang mga panalangin na wala na'y kabutangan pa ninyo. That is people giving. Wala na'y kabutangan sa mga panalangin. Sa kalipay, kalinaw, kasiguruan. Okay, ang quality of a raptured saints. Luke chapter 6. Lucas kapitulo 6. Lucas kapitulo 6, 28. Ingon din, give and it will be given to you. They will pour into your laps a good measure, pressed down, shaken together, running over, for what your standard of measure, it will be measured to you in the one. Hatag o kamo pagkahatagan,
o ibuko ko sa inyong labala, sa inyong atubangan ang maayo nga suod, pressed down, tinantan, o tinayog, shaken together, and running over. Grabe. Pressed down, shaken together, running over. Grabe. Kung muhatag ka, hatagan ka, dinasok pa sa atong Ginoo. Tinantan pa. Unya ito din ang mag-awas pa. Grabe. Kung kumalo sa atong Ginoo, sa atong mga maghatag, sobra kumalos. Amen. Ang tao, dili sobra. Maghatag ka sa Ginoo, pagbalos niya, iya pang nagpadumdum mo nga naay mga pangamuho. Niya sa akong nanay, magpalikit niyo ng butter. Niya ka nang siya magsupot na ganit bigo sa taro. Na ay di mga tao na magbayad nga pero ginayon ganit pag tapos niya. Pero nasa magbayad na i-unggit. Uyukon. Unya, dili na kalison. Dili na ano ba? Kalison. Doon sa naman. Kita nga bayad ko. Malipay pa. Inginaw na to. Nababad niya. Kung siya akong giyatag, grabe. Ang Diyos patinulaan sa iyong mga tao. Amen, Lord. Usahay ipagkulang sa pagsalit. Pero ang quality, ang tip for giving of tithes and offering 100 grams. In order na mahimong 600 grams. Sunod, brad. Bible truths and doctrine, 100 grams. Grabe. Bible truths and doctrine. Pila na, brad? 800. Basi kulang ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bible truths and Bible doctrine. Mga pangaturan sa Biblia o mga doktrina dapat dili tama. Sa siya yung atong Ginoong Jesucristo, yun siya diyan sa iyang mga pulong. Sa First Timothy chapter 2. Yun siya din eh. 2 Timothy chapter 4 verse 1. Yun siya. I solemnly charge you in the presence of God and of Christ Jesus, who is to judge the living and the dead, and by His appearing and His kingdom. Preach the word. Be ready in season or out of season. Reprove, rebuke, exhort with all great patience and instruction. Verse 3. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ear tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desire. Verse 4, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. So, isulti sa atong Ginoo nga maabot ang mga panahon na ang mga tao ilingiw na nila ang ilang mga idolog sa maayong mga pagtulunan. Di naganahan na naay maayong pagtulunan. Ang mga katawan sa Diyos na moabot sa rapture na anak. Dapat ang mga maayong pagtulunan atong pugtan. Isa sa mga maayong pagtulunan, pagka-Diyos. Wala tamang tulong ka persona sa Diyos. Tuko ka nga dili sa lamang ka Diyos. Ako kining gigugma. Ako kining gibataan. Ako kining gigapos. Nga ang mga babae, kinahanglan mag-bisting na iyan yun sa babae. Dili ang mga babae mag-bisting o kahingin. Anong hingin? Dapat lang, ayaw sa kanyang 3 inches. Namurang maglakaw, magkuhan. Nga, modest. Kanang nato mga abaga, dili makita. Kanang dili pa nato ba? Sakto sa pada atong liog na muhapad ng dili. Nga magbiste sa dili ng magbiste nga makita ng pusot. Unya, sayang to, pero grabe kapiting. That is Bible doctrine. That is truth. Amen? Dapat kumitan ka na sa mga anak sa Diyos. Kaya na naman, dili na maayo.
Niya, mga buhok ninyo, ayaw ninyo. Kadang sige ninyo utol, pero ganyan, di na na mataas. Utol sa kataas sa inyong buhok. Kaya mga Bible truths na. Amen? Ang kamaturan sa Biblia na dapat natong gawa. Mga lalaki, dilitas, grabe ka sosyal kayo. Kanang mga internet, kanang mga games, mga young people, sige, jula sa computer. Niya, abot sa kuan, basag Biblia, o yung computer na sa basag Biblia, computer. Siyempre, makaulaw namin. Niya, bisag dula-dula ka ng card gani, para hindi maayos sa mga Kristofano. That is Bible truth. Na kinahanglan magkinabuhit lang na balaan kaya ang Diyos na nagtawag ka na ito, balaan man. Manigarilyo, hindi maayos. Ang lalaki manigarilyo, lakon, bahay, hindi manigarilyo. Na inyong igsoon, makita ninyo na magsigarilyo. Sulti, brother, hindi maayo na. Bisag wala mo simba, brother, hindi naman. Kaya nga naman, hulinis, importante ang pagkabalaan. Amen? Amen ba? Amen. Ang ganahan ba mo inyong bana, magsigarilyo sa inyong tumak? Ang mga babae magsigarilyo. Anong mga sigarilyo? Kung ano siya? Naanay, addicted na ba? Kaya sa kanang internet games, na ako'y nakita nga ako sa pagkakong buntag pa sa'yo, hangtod na punto, hangtod na hapon, hangtod na gabi, hangtod na kadlaon. Tuwa. Pagkanaog na ako, pagsaka na pagkanaog na way tulog. Gusto may kanindot sa kalingawan at unikol. Kalingawan. Sige, internet. Kalingawan ko. Kalingawan ba ng internet? Na ay mga panahon. Kanang panahon sa pag-internet. Paano ba mo ang kusong na negosyo kung pinag-internet? Akong tanong, pulo ang mga internet. Pero pulos. Games. Niya pag-abot, magsumlig, mag-MC. Ano? Mura mo kikong italo-taloan ang ginawa na. Badlungon ka sa Diyos, ano? Ayun, ano? Eh, ano man akong pagpangalalan, matinudaan ng pagpangalalan. Mga higog na. Ito ang mga kamaturan sa Biblia o mga pagtulunan. Amen? Kaya na naman, kung wala, ano ba mga anak, kung hindi ka makumplito, anak, buhagin ka sa dakong kasakitan. Kadelikado. Sa dakong kasakitan, lutungsun ka. Di ka makapamaligya, di ka makamamalit kung may marka, gutumon ka, o kaon ka, asulon ka sa kainit sa adlaw, na kay ginog, na kay ngipit. Grabe. Pero na-i-offer sa Diyos nga rapture. Musunod ka sa mga pamahagi sa Diyos. Amen? Muna nga, samay, makalimutan. Dapat ang mga pagtulunan sa Biblia, atong lawas, atong i-preserva, kay dili kita mo iyan ini. Kita ipalit na sa usa kabili kung sa'y mayaan ninyo ang Diyos diya sa inyong mga lawas. Kung ang Diyos nagpalit mo, di na ikaw mo'y tagiya. Di na ka magbuot kung asa ka paingon, brother, sister. Di na ka, ikaw magbuot kung sa'y mong ibistig. Amen? Dili ka mong magbuot. Na ay Diyos na magbuot. Kasi maminaw mo. Kaya naman, importante sa mga anak sa Diyos na maminaw sa iyang mga pulong. Kaya naman, importante ang pulong sa Diyos kung badlong. Muna napili nato, gamit ang atong kaugalingon. Usahay ko yung mga internet karong grabe. Mga babae sa internet, sige, hangtod na ninyo ng Amerikano. Kaya nga naman, sa internet, magpagawa ka sila. Daan nila. Tanaw-tanaw sa Amerikano, kung abot rin, hinayak na sa dakuan. Pagtanaw niya, kayo mo siya patanon pa, tigulang naman niya, isang bisyukanan. Nung sa una na, naanang sa Pilipinas, nagbinyo. Pagbinyo, way gugma, ay nagbulak. Bulak, ikaw na Kristohan, na takda na hinong ka. Muna nga mga young people, ayaw mong internet na pakit-kita sa inyong naong dito sa mga kinikadaganan na ba mong internet na mga byuda.
Mga salamat sa itong mga byuda nga ni akan mga diri. Akan ng mga byuda nga tigulang na ko di nasa na pansinon sa internet. Di sa kasama pa di mong kuwan, gawas gini imong ipon, di na imong kunot, di na. Kanang mga batangon nga mga byuda, delikado na. Tinod na, bisan pa ka ng mga may asawa, ayaw mo ano. Kaya ka na, di maayo na pagtulunan. Ibalo ka, nayak ng mga igsuon din, naminyo siya. Yang ibatlo, sige internet. Hindi mo nang, ano magbuot man mo kuya, ani ako sa mga. Pagkabot, di pa yung duman ka na, dili maayo. Sige ka, internet. Kadugay na ka-internet o, nagkan, pagkanaw, portaan. Di iminyo, ibiyagan ba na? Pati mga bata, mga kasinus. Nga naman, because he did not love the truth. Ibalubaw mo ang tao galing na di makigugmas sa naturan, iyon din na ang kasulatan sa Thessalonica. 2 Thessalonians chapter 2. Verse 10. Tingnan siya din, 2 Thessalonians chapter 2 verse 10. And with all deception of wickedness, o ang tanang paglimbong sa yawa, sa dautan, alang kanila nga nagakalaglag. Tungod kay sila na nagdumilit man sa pagdawat sa paghigugmas sa kamatuoran, aron mga luwas unta sila. Verse 11, for this reason, God will send upon them a deluding influence so that they will believe what is false. Nawa ninyo, ang resulta lang, wa na dawata ang kamatuoran. Wala higugmaa ang mga Bible doctrine, Bible truths. Wala higugmaa. Pagkabati nato sa kamatuoran nato, higugmaon, dawaton. Pero kaya man nila dawata. Ang Diyos nagpadala kanila o strong delusion. Espiritu sa pagkasalaat. Muna nga nasaad sila sa ilang mga pagpangalap. Because they did not love the truth. Ikaw pa ay katapusan. Katapusan. Agape, love. Diyos doon, nagugma. Kaya isang pagkumplito nini mo tanan, pero dili ka makaabot sa ginawang agape love, di ka makaadto sa rapture. Ang agape love, my brothers and sisters, usap kini ka pamaagi sa Diyos, na pinakanindot na pamaagi sa Diyos. Diya sa kasulatan, atong makita din na kining gugma, atong kadini sa kasulatan. Sa 1 Corinto, Kapitulo 13. Iyon siya din 1 Corinthians 13. If I speak with tongues of an angels, if I speak with the tongues of men and of angels, but do not have love, I have become a noisy gong or a clanging cymbal. Kung musulti ko sa mga sinultihan, sa tila, sa mga tao, sa manlulunda, apan walay gugma, ako ang usang ka masama lamang na piyang-piyang. Verse 2, if I have the gift of prophecy, I know all mysteries, and all knowledge, and if I have all faith, so as to remove mountains, but do not have love, I am nothing. And if I give all my possession to be the poor, and if I surrender my body to be born, but do not have love, it profiteth me nothing. Love is patient, love is kind, and is not jealous. Love is not proud, and is not arrogant. Love does not act unbecomingly, does not seek his own. It is not provoked, does not take into account a wrong suffer, does not rejoice in unrighteousness, but rejoice with the truth. 7, bear all things, believe all things, hope all things, endure all things. 8, love never speaks. Mga hinigong makugsoon, kung mapakyas man ang mga propesya, kung maundang man ang mga pagsulting mga tila, pero ang dogma, walay papunta. Manang iyon sa itong Ginoo, na kung ang inyong hatagan, tahod ka turang, nagatahod ka ninyo kung sa may labaw din. Kung inyong higugmaon ka turang, nahigugma ka ninyo kung sa may labaw din. Kung inyong hatagan ka turang, kahulamon ka turang, nahigugma ka ninyo kung sa may labaw din. Ang uban, ang mga hindi na buhat ninyo. Ilarang higugmaon ka turang, nahigugma ka nila. Ilarang tagdon katong nagtagad kanila. Ilarang kahulamon katong maayo nila. Pero matod ba sa Ginoo? Tingnan na natong Ginoo. Doon sa may labaw nila.
Apan ako magasulti ka ninyo, higugmaan ninyo, isang tangi ninyo kakakay. Basli ninyo at maayo ang nagpuhat ninyo kayo. Ang agaping nga gugma, walay makas. Dutik. Ang agaping nga gugma, dapat ang church will be cemented with that agaping. Ang agaping nga gugma sa Diyos, importante. Sa itong mga pagpangalaga, hindi ko lahat mga adlaw, mauni. Bilangan na ito, 300 tipo na. Ganina, kiling, karon at timpang na. Ang usa ka 1,000 ka gramo, nakuha na. Pero una, new birth. Sunod, stimulation of new one. Sunod, figure of a perfect man. Quality prayer and quality life. With forgiving of tithes and offerings. Bible truths, din apathy. Maukini ang mga katangian na ehemplo sa usa ka kalidad anon na moadto sa rakay. Brothers and sisters, what you sow is what you reap. Kung sa'yo atong gitanong, mo'y atong anin. Timanin ninyo, kining mga butang akong kita na kulangan. Sama sa gisulti ni Daniel, ingon ang sulatan, mini, tikel, gitimbang ka, apan nakaplagan na kulangan. May brothers and sisters, nini orasa kung nakulangan ka. Kung naamay pagkulang na ako, ayaw pagpadayon sa pagkinakurik na kuha. Timanin ninyo kining fellowship. Kining na mensahe na gipadala sa Diyos. Dili kini kay kasagaran ng mensahe. Kundi espesyal kini nga mensahe alam sa iyang espesyal ng mga katawan. Na I believe by the grace of God na kung ikaw kompleto ni timbang na. Pero kung kulang ka pa, niya you expect rapture. Ako nagtuo ko na walay rapture niya. Muna nga niadtong mga bangko pa na nangalagan sa akong buhay na Diyos, do not be discouraged. Pangitaan ninyo mga butang. Pangitaan kung nakulangan ka. Mga hiligong makusod, dili na dugay ang rapture. Dili na dugay, lalinon sa Diyos ang iyang makatawan. Pero I believe na naailaghang mabilin ng mga Kristiyano na dili makasugat sa Ginoo sa kapangyarihan. Pero I believe by the grace of God na kung kita naanin yung mga butangan, ang dampa sa pagsugat sa atong Ginoo sa kapangyarihan. Muna na kung mga pagdasig ka ninyo, kung nakulangan, pangitaan, pangayo sa Diyos. Tuktok para ablis. Pangayo aron pagkakata. Pangita aron makakata. Mga hiligong makunsoon, maustipan. Ayaw ninyo, una-unaa, na ako mong gibadlong tungod kay gusto. Gusto lang ko mapadlong mo. Ako nagipakita kanin nato aron na kita maawitin, mapukaw kung unsa na ta. Asa ta, kung kulang na. Kay sultihan ko mo. Ako mismo na ako'y mga kakulangan. Ako mismo na ako'y i-accept ng mga kakulangan. Pero gusto ko sa pagbalik sa Ginoo, hindi ko makulangan. Gusto ko nga kanang-tanan na akan ako. Kung I hope and I pray, nga kanato na ulang pa, hinaot ko ang nangyari. Kung kanang lulang na, wala pa kanato. O pila ka gramo ang wala pa kanato. Ato ang Ginoo kabangit ko na kanang mga butang mo abot. Amen? Mga batan mo, ayaw ninyo pakiasa ninyo. Ayaw ninyo hasuli ang mga butang sa kanibutan. Ayaw ninyo panahunaan na ibutang na nagpaabot sa Diyos alam kaninyo, alam kaninyo. Ingon ang usa ka magwawali kung na nag-speak in English. Ingon siya, there is a great treasure that is waiting mo, that is waiting for you in heaven. Mga higong pakunso, ang mga bahandi ng kalibutan, dili tapos itandi sa bahandi na itugyan ka. Muna nga ako mapagkasing kaninyo, bisinse. Kung nakulangan ka, admit it. Pero kung naana ka, nihanan ka na, pasalamat ang Diyos. Mga maniling rasa, kinsa itong nakulangan ng mga butak, mutindog ka, o makonsultihan ng Ginoo, nakulangan. Kinsa itong ana-ana, puno na, pasalamat sa Diyos. Manilong ka, mga higong puso. Di itong mga kaisunan, kung kita nahibalo na kinita nakulangan ng mga butak. Brother, hindi mo balik ang Ginoo sa mga tao na kulangan. So ako mga pagdasig ka ninyo, nining orasa. Kinsa ka itong nakulangan nining mga butang. Amen, Lord. Itaas ninyong inyong mga kamuto, mag-awit ka, fill my cup, Lord, fill my cup. Remember na ang Diyos nga itong ialagaran.
Dili siya mabalik itong mga tao na nakulangan.